Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 10 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ato karong sa ulog ang kapistahan ni Saint Lawrence, usa ka dikon ug martir sa atong simbahang Katoliko. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 12, bersikulo 24 ngadto sa 26. Si Jesus miingon ngadto sa iyahang mga tinun-an, "Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayod ka lugas, gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, hinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako. Atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.